Mayong udto gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Pakatapog 70 kasakop sa PNP Special Action Force ngadto sa Fort Santo Domingo, diin gidetain ang giingong utok sa multi-billion peso pork barrel scam Janet Lim Napoles. Mipasaka og dugang kaso si Davao City Vice Mayor Paulo Duterte batok sa langyaw nga nakalalis niya niadtong miaging semana. Misaka ang presyo sa lana og LPG karong adlaw. Og nasigpatan sa Ormoc City sa Leyte ang 5 ka whale sharks kun butanding sa usa ka fish sanctuary. Miingon ng Malacañang nga misali gihapon si Presidente Aquino ngadto ni NBI Director Nonatos Rojas. Mato ni Presidential Spokesperson Edwin Lacierda, daghan ang mga investigasyon ug mga report nga nasugdan sa pagdumala ni Rojas sa NBI. Dili pa matino kung buwaton ba o dili sa Presidente ang resignation ni Rojas. Mato ni Justice Secretary Laila De Lima, dili una niya i-recommend ang pag-resign ni Rojas. Dugang ni De Lima, kini tungod kay ana ang NBI sa tunga sa dako ug sensitibong investigasyon mahitungod sa PDAF scam. Mipadayag og suporta ang mga kongresista nga sakop sa Liberal Party sa desisyon ni Presidente Aquino nga wag tangon ang pork barrel. Makaganansya og 25 billion pesos ang gobyerno kung wag tangon ang Priority Development Assistance Fund sa 2014 national budget. Mato ni Sama Representative Mel Senen Sarmiento, susihon pa kung unsaon paggahin sa PDAF sa mga budget deliberation kung wag tangon na ang PDAF. Gihangyo ni LTO Chief Virginia Torres ang Department of Transportation and Communication nga susihon ang iyang kontrobersyal nga video ngadto sa usa ka casino. Gi-upload sa miaging bulan ang video nga nagpakita ni Torres sa atubangan sa slot machine. Nakapasuko sa daghang mga netizen ang video ni Torres. Giklaro ni Torres nga dili casino ang lugar nga nakita sa video. Matod ni Torres, dunay mali siya ang pag-upload sa maong video. Apan matod ni DOTC Secretary Emilio Abaya, dili siya makaparesign ni Torres. Hinuon dugang ni Abaya makafile si Torres og leave of absence samtang nagpadayon ang investigasyon mahitungod sa video. Did she file for leave? No, she didn't file for leave. Did I advise her? It's hard to be advising people when she's more of a bureaucrat, so I leave it to her wisdom what is the best judgment on that. Sa among pagbalik, mihimo og rally ang mga militanteng grupo sa Baguio City aron pagwagtang sa pork barrel system sa nasod. Ang detalye sa pagbalik sa Solar News Cebuano. Aniya na ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu, gikan sila sa Regional Trial Court sa Sugbo ang collateral sa duha ka titulo sa South Road Properties nga naglangkob sa yuta nga gidevelop karon sa usa ka real property developer. Sa Sunstar Superbalita, nanganak atol sa ilang kasal ang usa ka babae sa Archdiocesan Shrine of St. Francis of Assisi sa dakbayan sa Naga, habagatang Sugbo. Sa Cebu Daily News, gituki na karon sa Cebu Provincial Board ang paghunong na sa ilang relasyon tali sa Cebu Provincial Government o sa Cebu CFI Cooperative nga naila uban sa pamilyang Garcia sa Sugbo. Og sa The Freeman, midaog ang dakbayan sa Sugbo sa kaso bahin sa pagpanag-iya sa yuta sa South Road Properties batok sa mga kabanay ni Father Vicente Ralios. Mupasiugda sa ilang kaugalingong prayer rally ang Cebu Archdiocese batok sa pork barrel system sa nasod. Si Justin Vestil sa detalye nanukad sa Cebu City. Justin? Yes, Mencho, human sa Million People March sa miaging buwan, tuno na sab sa Cebu Archdiocese ang paglusad og rally batok sa pork barrel system. Himuon kini karong September 11. Matod ni Cebu Archbishop Jose Palma, ang giplanong prayer rally apilan sab sa ubang simbahan lukop nasod aron mapalig-on ang panawagan sa katawhan alang sa pagwagtang sa Priority Development Assistance Fund kon PDAF. Wala pa matino ang asa nga mga lugar himuon ang prayer rally samtang nangandam pa ang simbahan. Matod ni Palma, nakigiusa siya sa publiko sa panawagan sa pagwagtang sa pork barrel.
Giawag sa Tipalma ang national government sa pagtuman sa balaod batok sa giingong pork barrel scam mastermind nga si Janet Lim Napoles. Mencho. Daghang salamat, Justin Vestil. Sa Ormoc City, gitaho sa Environment and Natural Resources Department sa syudad ang sighting sa 5 ka whale sharks kun butanding sa ilang fish sanctuary. Ang mga butanding nakita 500 kilometros gikan sa Kabaybayunan sa Barangay Linaw ug Naungan. Matod sa mga opisyal sa ENRD, ang mga plankton sa sanctuary nga nagsilbing pagkaon sa mga isda maoy nakadapit sa mga whale sharks. Ang labing dako sa mga butanding gibana-bana nga may gitas-ong 11 meters. Hinuon dili kini mao ang unang higayon nga dunay nakit-ang butanding sa kadagatan sa Ormoc City. Giila kini sa dapit sa local name niini nga Jungle dihang una kining nakit-an niadtong 2011. Tungod sa sighting sa butanding sa Ormoc Bay niadtong 2011, natukod ang grupo nga Butanding Whale Shark Preservation Group. I-promote isip New Wave City sulod karong bulana ang lungsod sa Palo ug syudad sa Tacloban sa Leyte. Ang Eastern Visayas Federation for Information Technology sa DOST mosentro sa ilang tinguha paghimo sa duha ka lugar sa Kabisayan nga mamahimong New Wave City. Ang New Wave City maoy Philippine scientific term sa pag-ila sa mga Information Communication Technology kun ICT hubs gawas sa Metro Manila. Gitakda ang ICT Roadshow sa Tacloban City sa September 12 ug 13, diin gipaabot nga hisgutan ang information technology, business process management industry potential sa Tacloban ug Leyte Province. Ang Leyte Province adunay IT park, samtang laing pribadong IT park ang tukuron karong tuiga. Sa Catbalogan City, Samar, giduso na karon ang pagpadayon sa feasibility study alang sa pagpalambo sa fish port sa syudad. Karong bag-o gibisita pagbalik ang fish port sa mga opisyales sa Philippine Fisheries Development Authority ug sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Gisugdan ang feasibility study niadtong tuig 2000 apan nahunong tungod sa kakulang sa funding. Gikalipay ni Catbalogan City Mayor Stephanie Uitan ang kalambuan tungod kay ang syudad maoy sentro sa trade ug commerce sa lalawigan sa Samar. Base sa pagtuon, ang gidaghanon sa fish production sa Catbalogan City anaa sa 11.2 metric tons matag adlaw. Kini tungod kay nagatubang ang syudad sa Maqueda Bay, diin maoy major source sa marine products sa probinsya sama sa tahong. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, gitakda sa LTFRB sa Davao City ang hearing kabahin sa panagbangga sa usa ka bus ug pribadong sakyanan nga mikalas og upat ka kinabuhi. Atangi sa among pagbalik. Atong sayron ang front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Bandera, Mindanao, nawad-an og supply sa kuryente ang Cotabato City ug ubang haduol nga dapit human naguba ang tore sa National Grid Corporation of the Philippines sa Sultan Kudarat, Maguindanao nunot sa pag-ulbo sa usa ka improvised explosive device. Sa Business Daily, padayong mireklamo ang mga negosyante sa Mindanao sa kakulang sa supply sa kuryente sa isla. Sa Mindanao Daily, Northern Mindanao, mibutyag si Cagayan de Oro City Councilor Eric Salcedo nga isip mga sakop sa Liberal Party, gawas nun ang mga konsehal nga musuporta o dili kang City Mayor Oscar Moreno. Sa Mindanao Daily Caraga, nabalaka ang mga ginikanan sa mga bata nga nakakita sa pagpatay sa usa ka amahan sa duha ka mga armadong tao sa atubangan sa gate sa San Francisco Pilot Elementary School, Agusan del Sur ni adtong Huwebes. Og sa Mindanao Daily Davao, mitala og kapin sa 200 ka kaso sa violence against women and children ang natala sa Santo Tomas, Davao del Norte gikan sa 2009 hangtod sa 2012. Mga balay patigayon sa Tacloban City i-require na nga magbutang og CCTV camera aron masumpo ang krimen sa dakbayan nga sagad mabiktima sa mga negosyante. Si Wilmark Amazona nanukad sa Tacloban City sa detalye. Wilmark? Salamat, Menchu. Gipasabot ni Tacloban City Administrator Attorney Texon John Lim kabahin ang requirements sa installation sa CCTV cameras sa lakan sa city government pagsulbad sa krimen. Pinaagi sa kamera, mga law enforcers makahimo pag-ila sa mga criminal groups nga may biktima sa mga business establishment sa syudad. Una nang mireklamo ang mga negosyante sa usa ka crime group nga may biktima sa pipila ka mga negosyo.
Giandam na ang usa ka proposed ordinance nga magmando alang sa installation sa CCTV cameras sa mga establishment nga nag-operate sulod sa 24 oras, lakip na mga bangko, malls, hotels ug mga negosyo nga naa sa Central Business District area. Mubutang sabang city government og CCTV camera sa mga strategic places sa syudad sama sa mga public places o traffic intersections. Magamit sab ang CCTV camera sa traffic operation management. Matod ni Atty. Lim, sulod karong bulana gipaabot nga mapabalang sa City Council ang proposed ordinance o kaaprubahan sa mayor. Menchu. Daghang salamat, Wilmark Amazona. Tulo ka adlaw pa una mapatindog pagbalik ang tower sa kuryente nga gibumbahan sa Maguindanao Province. Si Cheng Ordonez adunay update ning laing pagpamumba sa Mindanao. Cheng? Gianunsyo sa National Grid Corporation of the Philippines kun NGCP nga mulungtad og tulo ka adlaw ang ilang pagpabarug og balik sa natumbang nga tower dito sa Sultan Kudarat sa Maguindanao Province. Gibumbahan nga Domingo sa gabi ang tower hinungdan sa blackout sa Cotabato City ug pagkawala sa power supply sa pipila ka dapit. Matod ni NGCP Line Engineer Fermin Manos, pagkakaroon ang power firm migamit una og temporary bypass structure samtang ilang giayo ang nagubang transmission line. Gawas niini, migamit sila og alternate supply sa kuryente gikan sa laing tinubdan. Upat ka 60 mm mortars ang gigamit sa improvised explosive device nga mipatumba sa Tower 168 sa Kilometer 14 sa Barangay Madya alas 9 Domingo sa gabi. Mga sakop sa BIFF kung Bangsamoro Islamic Freedom Fighters ang gidudahang mihimo sa pagpamomba. Ang power interruption nidugang sa matag adlaw nga rotating brownouts hangtod 7 ka oras sa mga lalawigan sa South Cotabato ug Sarangani ug mga syudad sa General Santos ug Coronadal. Menchu. Daghang salamat, Cheng Ordonez. Manabana sa dagan sa panahon uban ni Pat Fernandez. Pat? Hi, Mensu. Sigon sa pag-asa, adunay ridge sa high pressure nga mikatap sa Luzon. Tungod niini makasinati og maayong panahon ang tibuok nasod. Base sa Metro Weatherscape, maayo ang panahon sa nasod apan masinati ang katag-katag nga pag-ulan ini kahapon. Sa Luzon, maayo ang panahon, ilabi na sa Lawag, Tagaytay, Metro Manila, Puerto Princesa, Legazpi ug Tuguegarao. Apan katag-katag ang pag-ulan sa Calapan. Sa Kabisayan, maayo sab ang panahon sa Tacloban, Iloilo ug Cebu City. Samtang katag-katag ang pag-ulan dunay thunderstorms sa Dumaguete ug Tagbilaran ug scattered rain showers sa Borongan. Ug sa Mindanao, maayo sab ang panahon, ilabi na sa Davao, Cagayan de Oro ug Zamboanga. Samtang katag-katag ang pag-ulan sa Butuan ug Cotabato ug dunay thunderstorms sa General Santos City. Mao kini ang latest sa dagan sa panahon. Balikan nimo, Medyo. Daghang salamat, Pat Fernandez. Og mo kadto ang Solar News sa Buano hangtod ugma puhon. Ako si Mencio Antigua Makapagal. Daghang salamat ug maayong hapon.